Mutuo ba mo mga igsoon nga ang Ginoo gamhanan sa tanan? Mutuo ba mo nga ang Ginoo nakakita sa tanan? Mutuo ba mo nga ang Ginoo mahinumdom sa tanan? Very good, children. Ang Ginoo nagsulti sa atong ebanghelyo karon og importante kaayo nga mga kaning balaod niya. Matod pa niya diri, pag maluluyon mo aron kaluy-an sad mos Ginoo. Nya kay nakahibaw man siya sa tanan, nakatimaan man siya sa tanan. Sa ato pa nahibaw-an gid niya ang atong binuhatan, bisag ni simba taron dinhi, ako nagmisa ko. Nahibaw-an gyud Ginoo og maluluyon bata. Iling niya imong tupad ing na maluluyon ka. Unya kung dili ta ka maong maluoy, di ra basad ta di ay niya kaluy-an. Muna diri sa atong unang pagbasa ning angkon si propeta Daniel on behalf sa tibuok Israel, labi na gyud sa ilang mga pangulo, sa ilang katigulangan, niangkon siya, Ginoo, nakasa gyud minimo mga wa miuwaw. Ikaw maayo kay kanamo, imo ming giatiman, pero kami misupil minimo pag-ayo, gikan pas among katigulangan hangtod karon sa among mga hari. Mo nang nakapangandoy ta diri sa atong tubag sa Salmo, Ginoo, sa to? Ang sa to atong tubag sa Salmo? Wagid kay ba? Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Nya moingon sa dang Ginoo, sige, dili nako tagdon ang inyong mga sala. Ayaw sag sigihig tagad ang sala sa inyong isig katao. Ang tagda ang inyong kaugalingong sala. Example, ang imong bana nangabit o ang imong asawa nangabit. Sala na dili. Sala. Unya, nakay sala, ikaw asawa, wa ka nangabit. Nakay sala, wa. Nakawa. Naa sa kay imong sala. So ayaw kay pagsigig tagad, siging tulisok atong imong bana, kay naaman sa kay imong sala. Kaluy ang imong bana nga nakasala, kay huyang siya ng aspeto sa sexuality siguro. Huyang siya ng pagsaad, kay bakakon kay siya. Ang iyang gisaad nimo, for better or for worse, in sickness and in health, sa panamusa, for richer or for poorer, till death do us part. Unya mo tabok dahil siya ngadto sa silingan, huyang siya diha. Kay naamang kitay kahuyangan, di man tanan atong gisaad atong tumanon, di ba? Ngilingi ay mong tupad, ing natanan ni mong saad, gituman gid nimo. Ing nakono. Inagituman gid nimo, tanan gid nimong gisaad. Unya kung naay tao nga dili mo tuman sa saad, masuko dayon ta. Ayaw lang, maluoy ta. So kinsa man ron sa atong mga leader sa atong Pilipinas, labi na sa gipriso o sa wa mapriso, ang nagsigig practice ni ining kaluoy para sa makasasala. Si President Marcos o si President Duterte. Kinsa man nila ron ang nagpractice ba og kaluoy ngadto sa iyang isig ka makasasala. Naipipila ka mga statements nga atong makita sa social media. Si President Marcos, akong nabatian, niingon siya, wa na tay mahimo ana. Kay hangyo man ta sa Interpol, member man ta nga nasod sa Interpol, ato yung i-implement ug unsay ilang gipangayo. Nga mo na'y sulti ni President Marcos. Mao na nga, ingon man nga, ipalarga gyud ngadto sa kuan. Sa ito nitawagan ng Hague. Aw di, atong giprocess. Giprocess.
Agi na to ang tanan nga mga legal processes. Wa tay gimadsik diha. Mao sa gisulti sa iyang mga spokespersons, lain-lain lang nga mga spokespersons o mga legal personalities nga under niya, mga secretaries, undersecretaries. Okay. Pero kanang ilang gipanulti, nag-exercise bagkaluoy ngadto sa ilang gi-accuse nga sadan nga si former President Duterte nga niadtong panahona, karong panahona masakiton padong mag-birthday. Karong March 28 mag-birthday kuno na siya, ika-80 na anyos, maglisod og lakaw nya, imog yung dali-dalion og padangad to, ilayok sa pamilya nya, pag-abot ra di ay didto, video call ra di ay ang interview sa ICC, wa man siya patambunga didto sa actual gyud, video call ra man. Di pwede tag mag-video call din his Pilipinas o ngadto sa ICC. Nga simple ra man sa gigipangutana, what is your name? Diin ka nagpuyo, nusa ka na tao. Di na pwede i-text na lang o i-video call na lang. Di ba? Unya human, gidali-dali gid siya ngadto ni bayad ta atong eroplano, pila kay gastos Pilipinas atong eroplano nga gipalupad dito nga ang sakay pila ra gyud ka tawo, kuyog ni former President Duterte, ni gasto taambot ka, pilay gasto ato. Angayan ka tos atong gasto. Nya video call ra di ay. Nya what is your name? Nya paghuman ato, September na sad ang sunod hearing. Di day pwedeng anhilang nato dinhi i-confine na magitay daghang mga facilities dinhi nga pwedeng kabutangan sa atong kauban dinhis nasod ni President Duterte. Isip ekspresyon lang nato ba, isip nasod nga naluoy ta sa gi-accuse. Doon naman ganit tayo mga presidentes una nga ato yung tawgon in quotation by law, konbiktado. Former President Joseph Estrada na impeached, convicted. Si Gloria Macapagal Arroyo na priso, convicted. Wa man gipadangad tos laing nasod, dinhira man nato gibutang. Laila de Lima na konbikto, dinhira man gyapon sa atong nasod. Nganong wa man dinhi gibutang si former President Rodrigo Duterte, tiguang pa, gilayo pa siyang pamilya, harang-harangan pa ang pamilya nga dili makaduol niya. Nagpakita batag kaluoy ngadto niining maong accused. Basin og mo bumirang na nato. Kay ingon ra bang Ginoo, ang sukdanan nga inyong gigamit sa uban, mausad ang sukdanan nga gamiton sa Dios kaninyo. Basin bag mo bumirang na nato. So congratulations ninyo nga mga naluoy sa nahitabo ni President Rodrigo Duterte. Kitang naluoy ngadto niya. Hasta gani ang mga gitawag natong anti-Duterte kaniadto karon nagpakita nga naluoy sila sa nahitabo. Kay sahi ra ba kuno kung ang ilas ang pamilya mo'y mahitabuan. Naagyo ko'y nabasa diha, di lang ko mo mention sa ngan kay nakabasa sad mo ana. Basig mo kaingon mong gipromote sa nako siya. Anti-Duterte gid siya. Kay dito siya ni pabor sa mga pag-eleksyon, dito gid siya sa Pikas. Ug hangtod karon tuwa siya sa Pikas, pero sa nahitabo kuno karon nga sa nakita niyang nahitabo sa gibuhat ngadto sa atong tiguang na intawon kaayo nga former president, naluoy gid siya ug nakaingon gid siya, di ko mosugot nga ang akong kaugalingong ginikanan ug akong kaugalingong kaliwat inanion pagtagad bisan pag-unsa kadako sa sala. Hilingi ay mong tupad. Ina sugot kag anaon kapag tratar inig ka 80 anyos nimo. Inig ka 80 anyos nimo ba? Anaon kapag tratar sa atong nasod, sugot ka? Pinangga man kay natong senior citizen, anha ganis Jollibee bisag galinya taas kaayo ingon senior ko. O ari diri ma'am, udahon gyud. Anas airport taas kay linya ngadto padong sa entrance, inigsod anang naang X-ray senior citizen una gyud, inigtawag senior citizen tagaan gyud pabor kay senior citizen.
Bisag asang nasura, basta senior citizen. Pero kita, senior citizen, wa gyud nato kaluy. Ug maubasad na ang kaluoy nga ato siyang ipada didto, bisag wala pa siya makonvicted gyud dinhis ato. Wa man gani siya kaso dinhis ato mga korte nga nag-convict niya sa iyang mga kaso, wa man gani. Kaluoy kang atong gibuhat niya o bugal-bugal. Bisan patag dili pro Duterte, bisag anti Duterte pata. Kanang imong mga anak, ikaw pananglitan 80 anyos na ka, kapila gibalik-balik ni Duterte, I have my lawyer. My lawyer is my daughter. I want to talk to my lawyer. Wa gyud pasudla si BP Sara. Nga maon tatoy iyang lawyer. Nya gibalik-balik gina ni President Duterte na nakuha na sa video. I have my lawyer. Unya paminaw na to ang uban ingon siya, he was provided with lawyers. The counsel of his choice. Nakuha sad na. Pero wa day gihatag ang iyang gipangayo. Kaluoy ka nga atong gibati niya o bugal-bugal. Basig mo balik na ang anhin nato. Wa ni exempted sa taas man ni nga level sa relationship president versus president. Wa malubong ang papa ni President Bongbong Marcos for how many years since namatay to siya. 19 kuno sa ato namatay si President Rodrigo Duterte si President Ferdinand Marcos Sr. no sa ato namatay 1989 or 88 ba to? 90 ba to? I-search lang mo niya na. Basta ingon anang mga tuiga. Gikan ato kunwa mo lingkod sa pagka-presidente si kanis President Rodrigo Duterte, di gyud malubong sa libingan ng mga bayani. Na nagrally ang mga anti-Marcos atong panahonan. Nagrally sila. Gi-overridan ni President Duterte kay matod pa niya, di mo maluoy, presidente nis Pilipinas, musugot mo sa dili, presidente nis Pilipinas, nahimo sa ning sundao sa Pilipinas, nganong di man nato ilubong diha sa libingan ng bayani, gipalubong yun niya, og naa na ron, gilubong na diha, tungod na kay naluoy si President Rodrigo Duterte, sawa malubong, nga gitawag nato og one of our leaders in the country. Sundao o presidente. Di man na ikalimod, matod pa ni President Rodrigo Duterte. Naluoy siya. Hinaot unta makadawat sad siya sa susamang kaluoy, gikan aning pamilya nga iyang gikaluyan. Di ba? Kay ang sukdanan nga inyong gigamit sa uban, mausad ang sukdanan nga gamiton nila nganha kaninyo. Muna magbantay kita ani. Kaysa dihang ang mga Israelita wala nay kaluoy sa ubang mga tao, ilan ang gipangpatay ang ilang mga kaaway, ilan ang gipangbugal-bugalan ang mga labing ubos, bisan ang Ginoo nagsugo nila sa pag-atiman sa labing ubos, wa na nila paminawa, nalusno gyud ang nasod sa Israel. Muna kamong nagpakita sa kaluoy nganhi aning pamilya nila ni President Rodrigo Duterte, congratulations. Makadawat sa taog kaluoy gikan sa Ginoo. Apan kamong nagsigig condemn pagbantay kay gisaad nas Ginoo og dili na niya pakyason. Ang sukdanan nga inyong gamiton alang sa uban, mausab ang sukdanan nga gamito nila kaninyo. Si President Rodrigo Duterte gasigi gina siyag sulti, dinhi ko kung inyo man kong makonbikto, dinhi ko gustong hiringon, hilitison sa akong kaugalingong nasod, sa akong kaugalingong mga korte dinhi, ug sa atong hustisya dinhi sa nasod. Ug kung mahibaw-an man ko ninyo nga duna jud ko'y sala, I am willing to rot inside the jail dinhi sa akong nasod.
Nganong ato mang ibutang siya sa laing nasod, wa batay kaluoy niya, bisa na lang sa pagpriso niya dinhis atong nasod, iya nang gihangyo, nganong di man nato ihatag. Kamong mga opisyal sa atong gobyerno, ug di ta maluoy, di ka ta malusno ani. Apil na sa nang way kaluoy nga wa gid tay transparency karon. Daghan karon ang mga doubtful kaayo, hain padong ang atong mga billions, hain padong ang atong mga budgets, ang atong mga appropriations, hain padong why transparency hangtod karon. Pwede pagay natong daginoton ang kuan karon sa social media, kay wa pa jud kuno mag-live ang atong First Lady. Wa pa mag-live nga kanang gitawag og press conference, kay naa may mga issue karon nga gitawag og fake news nga nasangkot siya ni adtong kaso didto sa Amerika nga naay namatay nga atong igsuon dinhi ang findings overdose sa drugs nya silang kuyuga, unya wa dayon ma-report sa American authority in 7 hours. Kriminal man di na nga kaso didto kung ang usa ka tawo nga naay namatay di nimo ma-report in that long period. Mao nang na-question sila. Nya naay mga fake news man kuno na nga napriso kuno dito, na-detain kuno dito, nasa uban nilayas dito, nasa maingon daghan ni adinhi. Pero mga pictures ra gipakita. Di ko moingon ha nga kana ganing di na tinuod ang mga pictures, pero ang gihangyo ron gani transparency and accountability. First Lady man ni nato, matud pas ka ng mga nang-comment, mag-live lang unta o press conference, live ba nga nias ato. Ug daghan pang mga gipanghangyo sa atong katawhan. Mo nang niingon diri, bulahan kamong manghatag kay kamo usab makadawat. Unsa maroy gipangayo nato sa kinabag-an nga Pilipinos, ibalik diri si President Duterte. Ari nato i-detain. Ihatag ka ni President Bongbong Marcos, sama sa paghatag ni President Duterte sa ilang pangandoy nga ilubong lang unta sa libingan ng mga bayani ang among amahan. Ana, sama sa paghatag ni BP Sara nga di kita to siya mudagan pagka-vice presidente, matud pa niya gihangyo gid siya nila ni Bongbong Marcos og ni Aimee nga tabangi lang mi, partner mi gani, murag nasuko pa gani adtos President Duterte nga ug mudagan kapag vice presidente, may pagmudagan na lang kapag ka presidente. Pero naluoy si BP Sara ngadto sa hangyo ni Bongbong Marcos og ni Aimee kuno, motong ni partner siya pagka vice presidente niya. Karon impeachment ang iyang nadawat gikan sa Congress. Magkaluy anay ta mga igsoon. Sige, naagi ng sala, pero di lang ta mo focus sa sala, mo focus ta sa atong kaluoy ngadto sa nakasala. Ipahamtang nato ang hustisya, pero hustisya nga gihatag alang sa tanan, dili lang hustisya nga dunay gi panig-panigan. Kanang gitawag nato bag justice nga pragmatic ba itawag ana nga kana bang biased justice. Kinahanglan gyud just justice. Mao na ato ning ipangandoy personal ug national nga level sa atong kinabuhi, atong ihangyo sa Ginoo. Ginoo, pasaylo ami sa among mga sala. Kay gubot kay mi karon sa Pilipinas, kay wa nami maghigugmaay, wa nami magkaluy anay bisan pulos mi mga makasasala.